Hi guys, nanaribo ko karon no kay mag pating ko sa pitsay kay murag dagko na po na yung pitsay sakto na patingon ba. Yung pitsay na ko guys. Ako na yung patingon guys. Doon guys ipakita na ho ang materialyas sa paggama og patingan. Guys, naral guys. Dahog saging og stick og ang yuta guys. Ang yuta guys. Okay guys, butang na sa patingan. Okay guys, sigana na to guys sa paggama og pating sa itong pitsay. Okay guys, go! Paggama ini guys, tumaon na to ni ang dahon ng gagmay para mayrang juta magasto. Paggama tayo ato ng lukuton na guys. Ano guys, kung code guys at mo ni atong ilat tutlo na to ni gamay guys. Tutlo na to atong ilat na to aray guys. Yeah, guys, see. Guys, sana tayo patingan. Tingnan si vlog yuta. Ito na yung bantukon gamay. Parang di mahagbong ere. Ang ibutang nila yung juta guys. Gisagaw na yung taig kanding. Huwag nang hindi na yung juta ra. Guys, and Ching, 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 ching. Ito klaro guys. Ayan guys. See? Yan. Doon man tayo patingan na seedling tray. Kini na lang dahon ng saging. Panitib. Oh, see that? Ito din yung buuan guys, no? Buuan na to. Iso na to na yung pizza ini. Okay guys, ang pizza guys. Kuha taog pitsay. Ito na yung talingon para di daot ang jahang dalid di mapagtuhan. Ayan guys.
As kayo gaway ni pitsaya guys. Kasi napay dalid. Dalid dito guys. Napay dalid. Guys, yan. So guys, ato na ibutang ang pitsay rin no. Yan guys, so nato sa gibuhuan. Yan. Yan guys, see that. Daghan natin gamay yuta guys, kung gamay rin ka. Guys, meron na tayong dalawa. Gawa pa tayo. Isira guys. Ang paggama o patingan. Di po kayo gasto. Guys, may pangamang. Guys, meron na tayong patingan. Nabali guys. Guys, nabali guys. So sayang. Kuha ito naglain guys. Yan na ang tubo guys. Nabali na. Guys, mabalhin sa ta guys kay gauwan ang ligsik guys. Mabalhin na ta, gauwan kayo to, maligsik.
Pagkapoy ang kaso, tagsa-tagsawid ng akong tumaran, usa para sa hilana, usa para sipon, usa po sa sakit lawas, o uban pa. Diggyod ko kabangon dayon, daghag cancel orders. Pero karon, kinahanglan mo ista. Bioflurag yun. Sigurado, kabangon din dayon. Kahit usa ra ka bioflu, kahit anong sintomas. Sulit Natutuho. ito ay Ingatan mo. masakang puso ko ay Di makabago. nag-iisa na lang ako. Ayoko na namang mahal. Pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Wala yung ano to natin guys, stick. Pagkat sabihin ko Gusto, buhuin. Gusto na to na yung pitsay. Hindi guys, Guys, nabali guys. nag-iisa na lang ako. Ayoko na namang mahal. Pagkat lagi Nabali. iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago. Pagkat sabihin ko ikaw, ngayon'y narito. Muling binuhay mo ang puso't isip ko. Na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ulit ay saya, pagkat sabihin mo ang tulad mo sa ilan ang mahal. Yan. Itlog guys, itlog og tapay-tapay. Sa isip ko. Lagi mag-iwalay ang mundo. Ready na ba kayo mag-celebrate ng sinulog? Yes, as we all know, wala tayong masyadong activities outside for this year's festival para na rin for our safety. But good news! You can still enjoy the festival in your homes with the help of Food Panda. Oo, as a gift, sa ating mga taga-Cebu, may voucher si Food Panda na Pink Sinulog. That is 50 pesos for new users per second order. So may order one for 49 pesos between January 8 and January 31, 2021. Exclusive in Cebu only. Grabe, ang generous si Food Panda. Laki ng discount at hindi lang one-time use. Kaya let's celebrate indoors with our family. Promo period is from January 8 until January 31, 2020 per DTI Air Check Permit Number R7-CEB 003 Series of 2021. Pagka lang malakas. Uy, celebration na pala natin pagkatangan. Nakatawa Hubog sa may ginoan. Murag mao ni ang simbolo hubog pagligo ni Senyor Santo Niño kaganihan sa iyang imahe. Niya ang murag pagtapos na yun sa tibuok kapistahan Katoliko.
Ano guys, iba dito mahuman sa akong gibuhat. Ang daghan pa. Ya, daghan pa. Daghan pa tag buhaton. Tis lang, nagwanta gamay.
Yan guys, kita ta mahuman og pating sa itong pitsay guys. Kita mahuman guys. Guys, guys, hapit na tamahuman o pating. Guys, man. Last na itong isa. Last na ni guys. Hapit na ta mahuman. Last na ni. Last na ni guys. Yan guys, naman na guys. Guys, naman na tao pating sa itong pitsay guys. Tanawa guys. Tanawa pinating guys. Pinating ko guys. Ito na nahibutang rin guys. Kung kaaban rin. Tara guys, higdang kaaban guys oh. Pating guys. Tara guys. Ito nang ibutang ano eh. Guys. Ito sa butang guys. Yan guys, nagkakata di pating ang pitsay. Yan guys, naman na. Karon ato anay abubuan pod para maulian ang diyang ugat arong mabuhi. Kuha tag tubig.
Guys, ato na ning bubuan. Ito ning bubuan guys. Ano pong ako anang dingdalid. Guys, yung ano tuloy, tagsa-tagsa. Yan na yung mga tubo mo guys, para din na. Balik. Ang baho na guys. Guys, naman naman ta guys. No. Umanatas atong pag kan sa tong tanom mga pitsay. Okay guys, naman na guys. Ano guys? Okay na guys. Yeah, guys. Okay guys, maghunaw na tagtarong guys. Bye bye. Thank you.